Ang pagproteher sa kalikupan ng usa sa gitagaan ug importansya ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyahang labing unang State of the Nation Address. Mao nga ang presidente mismo ang nangulo sa gipahigayong nationwide simultaneous tree planting activity kaniadtong September 13 na iya sab adlaw natawhan. Dinhi sa Negros Oriental abot sa 170 na mga opisyal o kawani gikan sa nagkadaiyang buhatan sa gobyerno ang niapil sa maong kalihukan. Dinhi sa may kalasangan sa Barangay Enrique Villanueva, Sibulan na nanom og mga native na kahoy ang mga representante sa nagkadaiyang buhatan sa gobyerno. Nikabat sa 2,150 ka native tree seedlings ang gitanom sa lugar ng sulod sab sa Balinsasayaw Twin Lakes Protected Area. Ang DILG ang lead agency sa maong tree planting activity. This undertaking does not end here, but the start of more greener Negros Oriental. Let us sustain the momentum that we have started this very day. Gipasalamatan sab ni DNR 7 Regional Director Paquito Melecor Jr. ang tanang niapil sa programa. So inaot unta, in the coming days, in the coming months, we'll be able to really maintain and ensure kung sa atong gitanom nabuhi yun. With what we have planted today, mas manindot pa ang atong lugar. Nang hinaot ang DNR na mapanghihusgan pa ang pagproteher sa kalikupan. Alang sa mayong balita sa Negros Oriental, kini si Roy Anthony Lamotan.